wala man sila gitagaan og paagi sa pagsimba. Hinuon ang Ginoo nagbuhat sa ila og kasabutan nga sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios ilang Dios. Ug kini nagdemand para sa ilaha nga santuson ang ilang kaugalingon. Nga sa ato pa, kung tanaw nato ang sinulat ni San Pablo, ang gipangayo day nga sakripisyo sa Ginoo, dili lang siya ritual nga sacrifice, kundi usa ka pagsimba nga makapahimo kanilang balaan. So sama sa Ginoo. Dire nato makita nga ang kuan di ay ang pagsimba dili lang ang pagbuhat o paghatag sa Ginoo o bisan unsa, kundi ang tumong sa pagsimba nga mao ikaw mahimong balaan. Mao na it took them 40 years. Gani daghan sa mga original nga ni kuyog ni adto wala na nakaabot kay nangamatay na. Dili lang ang land, kundi sila mismo maoy santuson, sila mismo maoy bag-uhon. Karon si San Pablo nindot kayo ang iyang pamalandong ani, ingon siya nga himuon daw nato atong kaugalingon nga angay nga sakripisyo alang sa Ginoo. Kini nagpasabot di ay nga ang pagsimba dili lamang usa ka lihok sa paghatag sa Ginoo o pagpangayo kaniya, kundi usa ka lihok nga giabli sa tao ang iyang kaugalingon sa panabang sa Ginoo aron santuson siya. Usbon ako ha, importante kayo ni. Kinahanglan nga sabton nato ang pagsimba o ang liturhiya. Daghan karong mga batan-on nga dili mangapil og misa o dili manimba. Nganuman didto sila sa laing relihiyon kay maayo dito bibo kaayo. Hallelujah, hallelujah, ana, di ba? Boring man diri. Di ba? Usahay gani, manimba mo mga tulog man gani mo, di ba? Oh. Anak ko sa akong parokyano, kanang mga babae, ayugod mo katulog sa misa. Kay nga naman, ng lipstick mo, ng makeup mo, matulog mo, burang mo na asalungon. Kaya wala may tao nga matulog na, di ba? Wala may tao nga mga tulog nga nag-makeup, di ba? Diya sa St. Peter, tanawa, di ba? Kasagaran sa natulog diya, nag-makeup. Di ba? Kamong mga babae nga nag-makeup, ayugod mo piyong-piyong diya. Kay kung picturean mo, burang yung mong na asalungon. So, lain kahit tanawon. Di ba? Boring siya. Nga naman, kaya nahitabo nga ang worship karon nausab ang iyahang panglantaw. Nga naman, kaya ang pagsimba, kanang malingaw ko, kanang happy ko, kung kani akong simbahon, diri ko nga misa ni Father Kuan, kay joker kaayo. No. One time, nagmisa ko, kung ano sila, Pads, ganahan di ko di mamisa naman, kay lingaw kay ko, nakahunahon ako, nagmisa ba ko, nagpiryahan ko. No? Orag usahay, di ba? Usahay, ang atong pagsimba, ang atong paningkamutan, kanang malingaw ta. Kanang nindot ang kanta, kanang makapiyong-piyong jud ko, naigo jud ko, ingon ana, wrong. Ngano man, remember, ang pagsimba, mao ang pagbag-o sa atong kinabuhi, sibo sa mga buluhaton, nga gihatag sa Dios kanato. Kuha nato, ang worship is not our human creation. Ang prayer is not our human creation. Burabag ka na bitawng sa laing relihiyon, ugma kay mag-worship me, akong gamay naman lang kolekta. Ang ako ang topic ugma kay kanang generosity. What si pastor og kuan, nya tama mga kanta kay kana yung kuan. Give, ana gyud ang mga kanta aron madali gyud siya. Dili man ana ang worship kano man. Ang worship, ang Ginoo maoy nagbuhat, ang Ginoo maoy nagbuot. Ngano man, tungod kay sa pagkatinuod, dili kita makahatag sa Dios og bisan unsa. Tama ba ko? Ang tanan nga maayo nga gihatag kanato gikan sa Dios. So dili ta kahatag. Mao nga ang Ginoo nag-ingon siya nga kung buot ka nga musimba kanako, ingon ani ang buhaton. Moingon si Kristo sa katapusang panihapon, buhata kini sa akong handumanan. Nga naman,
kay ang bugtong mahatag nato sa Ginoo mo ang atong obedience pagka masinugtanon sa iyang kabubuton. Kung maingon siya, ingon ani ako pagsimba, mo atong buhaton. Kuha na to. Nga naman, kay we can give nothing to God. We cannot give anything to God. The only thing that we can offer to God is our obedience. That is why liturgy is an act of obedience. Maumambot si Kristo. Ang pagkamatay niya sa krus, pagsanong sa kabubuton sa Dios. Maunang, dili ka musimba, aron malingaw ka, musimba ka, aron buhaton ang kabubuton sa Ginoo, bisan tuod usahay, boring kaayo. Man, di na mo pwede nga, Pads, kuan naman, ano man, kanang boring man kaayo atong kuan, mag-TikTok na lang ta. Sige, nang bago ng kantang, maganaan na, oh. Sige, kanta na, ha? Ha? Hawak ko ang beat. Mga na itong entrance yung Pads, kaya ron vivo kaayo. Kung nga na to, murag ikaw ang nag-define sa imong gusto. Dili man ana ang liturgy. Ang liturgy, ang Ginoo, nag-define mo na lisod. Di ba? Ang ilang travel for 40 years, lisod kayo nga naman. Kay hinay-hinay nga tudluan sa Dios ang tao kung unsay sarang nga madawat sa Ginoo. Kuha na to. So in liturgy, mag-struggle gid ta. Manang naay demand ang liturgy. Nga naman, kay kita man ang hulmahon sa Ginoo. Dili man kita ang maghulma o unsay ihatag niya. Dili, mali na. Sa liturhiya, ang Dios mao imo hulma ka nato. Siya ang magbuot. Siya ang pari gani, dili kabuot. Mo tong ka-remember ta nga naipari sa una nga kanang papuri sa Dios. Kita ka sa TV kanang kanta bitaw, papuri sa Dios. Nay nag-cheer dance, puri sa Dios. Ano. Ambak-ambak. Kung naunsan naman yung mga tawana kay anong dilagid nga mo? Dili boring. Wrong. Remember ang liturgy nagikan sa dili nato sa tawhano nato nga naandan, naghatag ang Dios og pamaagi sa pagbuhat aron nga iyahang dawaton ang sakripisyo. Apan sa pagkatinuod, ang iyang gidemand nga mabuhaton dili lamang usa ka demand, kundi usa ka pamaagi nga makat-on kita. Mo nang ingon sa liturgical prayer, our worship adds nothing to your greatness but profit us for salvation. Ang among pagsimba dili makadugang sa imong pagkabalaan apan makahatag hinuon ka namo sa kaluwasan. Na ako'y kailang ko nga dili siya nga anong niundang magsimba? Adi ko ganahan among pari oy kay sige kada simba nato makahuna-huna tag sala kay sige pangon nga sala ni. Unya nakasala day ka. Oh. So gani nga simba ka. Gi-remind ka. Usahay magud kay gusto tag ebanghelyo nga mo fit in sa atong gusto. Di ba? Kana ganing mangumpisa lang uban makig-away pa gyud sa pari. Na padre mo niya kung sala kay ako mo silingan mali magunay mo kon ay dili padre kasi kuan manggod so manggod nang umpisal ka o makig-away ka nako na urag ana no dili mo dawat ba mali so kuha nato ang end sa worship sa prayer mao nga ang Ginoo gitagaan pagpamaagi sa pagsimba kay ang ato ang pagbuhat ni ana makapal langit ka nato. Grabe ang Ginoo no? Wala man tay mahatag sa iya ha. So gitagaan ta og pagsimba. Ang pagsimba pagyud dili pagyud para sa iyang dungog, kundi para pagyud sa atoa. Kuha nato ang idea. Mao na nga dili pwede mo nang sa laing relihiyon bisig unsa pa kabibo, bisig unsa pa kanindot ang ilahang pamaagi sa pagsimba, pildihon sila sa ordinaryo nga kasaulugan o misa sa GKK. Kay gibuhat nato ang kabuton sa Ginoo. Masig ang kanta kay yabag kaayo.
Pildihon. Dito, kanindot kayo. With uniform pa, dungat pag-ana. Yes, Lord. Hallelujah, ana. May kaig tugtog. Katuang, tana ka mo. Kaeksonan. Adto ta sa Ginoo. Ano. So, pero nga naman, pero kanit tinuod, nga naman, kay mauni ang kabubuton sa Ginoo. Karon, ingon anak ka-importante ang pagsimba. Kay wala kitay, kanabi tayo ka, akong i-offer sa Ginoo. Tanan, pwede niyo i-offer sa Ginoo. Pero ang Ginoo, nagbuhat yun og mga pamaagi na kung diin, atong mapadayag kaniya ang atoang pagsunod sa iyang kabubuton. O ha? Nakoy kaila, siya nga, dili ko musimba, Father, kay bisig di ko musimba, buutan man ko nga tao, wala man ko'y na agrabyado, wala man ko'y napasakitan, di ba na yung mga anak nga tao? Yung ko, kung wala kay simba, di jud ka buutan, yawa jud ka. Kaya ang pinakauna man nga mabuhat, dili man kita'y makabuutan sa itong kagalingon. Kita ba? Dili. Kung dili, ang Ginoo. So kung wala kay Ginoo, wala kay simba-simba, yawa ka. Ay, saan mo itawag mo? Santos. Ano man? Kaya ang pinakaunang obligation sa tao, musimba sa Ginoo. Gani ang atong mga maayong buhat, nagpunting, nga nagbuhat tag maayo, tungkol kay nakitaan nato ang Ginoo sa matag usa. Maunang, congratulations sa inyo ha, kay bisig dili ta hingpit, ning dawat ta, nga nanginahanglan ta Ginoo. Ug ang Ginoo, muluwas ka nato, bisan og nangapalpak ta, kay ang kaluwasan, una sa tanan, gasa, dili premyo sa atong nabuhat. So, i-congratulate inyong katapan. Congratulations. Nakasimba radyo kang yawa ka. Sorry lang. One time, ako nagipunta sa akong Facebook account, nangita mig mga buhaton o apostoles. Mga apostoles mo, no? Among nasabutan nga mga single ang mga apostoles kanang mga batanon nga nakahuman na o pwede gud 40 plus basta wala na minyo pero ano pa padulong pa may minyo ay na nya lisod kaayo mangitag apostoles tama ba ko lisod kayo di ba mabalibad ang uban anak ko nga kuya pwede ka mahimong apostoles siya ka ayo lang ko pader kay bad man ko kung sagdi lang god kay nangita man pud mig Judas mabalibad unta siya kay bad lagi daw, ikaw kay naman po yung Judas dito. Kasi di ikaw to. Di ba? So, lisod ka ayo. Lisod kay invite. Apostoles mo? O, di ba? Ang uban, napugos mo no. Tugan sa tinuod. Di ba? Ang uban kay, si mama manggod ba? o ana, napugos. Pero sa tinuod lang, mao na ang pagsimba, ang paghatag sa kaugalingon, binasi kung unsay buot sa Ginoo kanato. Okay? Kuha nato. Mauna nga kinahanglan, kana nga sense, kana nga rason, nagpakita nga ang kasaulugan sa simbahan, hilabi na kung dako kining kasaulugan, nagkinahanglan og preparations. Pagpangandam. Unsa nga pagpangandam? Pagpangandam sa kaugalingon, aron nga mas ablita sa kabubuton sa Ginoo. So nakuha nato mo nang reason nganong na 40 days nga preparation. Kay tudluan ta buratag mga tao sa Israel nga mipanaw og 40 ka tuig aron nga makahatag og sakripisyo nga dawaton sa Ginoo. Amen. Klaro na. So karon so unsa man day ay ang pinaka padayon lang ta. Correct no. Kana day. So unsa man ang preparation, unsay character ani? Mao na siya strong penitential character. Di ba ang Lent kanang pagpangayog pasaylo usog kay na bag-o lang nag-practice mi sa mga choir. Ingon ko ba nga
Grabe jud ninyo ba kay kadamisan ako no ang entrance gyud kay kaming mga makasas. Kadagawas gyud nako. Weekdays nga misa ba? Pagkaugma, kaming mga gikapoy na jud ko ang kantaha. Murag makaluya gyud ba? Kadagawas, kaming mga makasasala. Dili man mali pero para nako man good ikag penitential character ang pinakauna ana dili nga makit-an nato ang atong sala. Makit-an gyud nato. Pero kabalo mo'y pinausay pinakaunang demand ana nga makit-an nato ang gugma sa Ginoo alang kanato. Ang gugma niya maoy makahatag kanato og kabaskog og kumpiyansa nga muduol sa kaniya bisan kita makasasala. Kay kapoy kaayo bitaw inigawas kay kaming mga makasasa nagalakat ngadto sa kina nagakaluya. Pero kapuya gyud eh. Nya pakapinan pag yung kanta nga dili sayon ang pagsunod, daghang tunok ang dalan, buhog at ang krus, ug kamatayon. Pwede gawas di mo, nakagikulat natin kapuyag yun, no? Anak ko sila, kabalo mo sa favorite na kong kanta sa Kwaresma? Kanang, Diyos na mo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, manluluwas, mangbubuhat, manunubos, o Ginoo. Di ba nindot? Kaming mga makasasa. Pag-abot ba, no? Pero yung Diyos na mo sa kaluoy, diba? Ikaw ang among madayon nga Jesus maluoy kakanamo pasayloon mo kami ang sala gidumtan namo dili na mag-usab kami atik rakini. Bitaw tinuod ba? Nakikita mo ang shift? Dili nga, wala ta ni sulti, wala tay sala. Pero nabago ang perspektibo ba? Nabago ang panglantaw. Nga ang pinaka-importanting kasaulugan mo ang Ginoo ngay dako kayong gugma alang kanato. Mo ang dili ta magkamang paingon sa simbahan, kundili bisag nagkasala ta pag-ayo sa gawas, dili kita maulaw nga magbalik-balik kaniya. Kay siya, Diyos sa kaluoy. Burabag ning ana ta, usay mo na ka nga, nakasala mi Ginoo, pasaylo ami. Pwede ana. Pero kanid lahi, Ginoo, maayo ka, busa, pasaylua kami. Ako ning iingon sa inyo ha, pasayloon ninyo ang mga tao na nakasala kaninyo, dili tungod kay angay silang pasayloon, pasaylua sila tungod kay maayo ka. Buutan ka. Okay? Lahi no, di ba? Lahi ang perspective. So, makadawat gyud ta sa kaayo sa Ginoo. Kaya ang iyang pagpasaylo, wala nang depende ka nato, kundi nagdepende kung kinsa siya. So, ang first demand sa penance is to stand before the cross and to see ourselves the way Jesus looked at us while He was hung on the cross. Muna ang pinakauna. Atong i-imagine ang atong kaugalingon. Kaninyong cross, yung dakuha ba? No? Yung dakuha. I-imagine daw nimo nga ikaw nang naa sa cross o ikaw nagtindog sa atubangan sa cross. Unsa kay giingon sa Ginoo sa imuha samtang naa siya sa cross. And then mo ana ta nga kita manggod mo ani problem anong dugay ta mabag-o kay dili ta maayog panglantaw sa atong kaugalingon. Mga hinawayon gyud ta sa atong kaugalingon. Diba man ta nga hala oy katambok naman ako eh. Piksiksi man siya, di ba?
Tinuod na. Ay, itong man ta kaayo nya puti man sila. Sige tag-ana, di ba? Maulaw ta. Kaputot man ako, tag-as man sila. No? Mga maot yun at makitaan sa atong kaugalingon. Tama ba ko? Lagi makitaan nga mga afam. Chulo, gwapa lagi sila, gwapo. Maot lagi, may mauta po nato eh. No? Ang dagway ninyo, nagsiga lang mata nga, mauta, yun nato eh. Sige tag-ana, mauta. Mao nga usahay, lisod kayong pagbago. Kay dili man nato gidawat, nakita, maayo, kita gwapa. Testing na to ha. Ingon daw nga, inay mo katapad, huy, buutan gug ko. Yung nadabi. Ate! Diba? Again, yung yung katapat, huy ka ng brother, sister, gwapa gug ko, ina daw, sige daw. Oh, diba? Di ba maulaw mo? Diba? Maulaw mo. Murag kadigwaon, gwapa ko. Murag kadigwaon. Ning dako magud ta nga tamadunggan nga animal ka, tapulan ka, maot ka. Di ba? Sige daw, usab daw. Namare, gwapa gud kuno. Sige daw. Sige daw te. Pura dito mo ka. Mauna, kung makasala pag yun ta, hugaw kayong tanaw nato sa itong kaugalingon. Nga wala na day kapasidad, nga makagawas pa ni ana. Apan, kung tanawon nato ang atong kaugalingon sa Dios, na nahigugma ka nato, makaingon kita nga, hinaot pa unta Ginoo, nga ang imong mga mata, mahimo nakong mga mata, aron makita nako kung unsay imong gihigugma nga di ka nako. May I able to see what you, O Lord, has loved within me. Diba? Na ako'y kaila, mga brothers ba, mga seminarista, nag-exposure sila dito sa presuhan. Nya, naiusa ka pinareso ning hilak, kay nagkanta man sila og, yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Di ba namin bisiyaan na kay, kanimo nakita ko ang larawan. Nihilak siya. Hilak siya kay siya nga, kawatan gug ko, kriminal gug ko, brother. Nakahilak ko, pagkadung na ko, giingnan ko nga, kanimo nakita ko ang larawan sa Ginoo. Kay nungdum siya ba, bisig dautan day ko, napang larawan sa Ginoo nako. Hilak siya. Kay sa tibok niyang kinabuhi, iyang madunggan, dili maayo. Karon, giingnan siya, kanimo nakita ko. At sugod ni ato, mag-apila siya prayer meeting, nagbinutan na siya, kay siya, kanimo makita ko. Mao nang kanawi mga anak, o mga kuan, mga banda nga badlungon, ayun yung nga badlungon ka, tapulan ka, kantahig, kanimo makita ko ang larawan na. Inig na manuktok na inyong banda, inig abli hubog, anatay ka, yes, I love you with the love of the Lord. Anadayin ka. Anadayin ka. Inig uli ninyo sa balay unya, masugatan nimo ang imong silingan nga chismosa nga gilibak ka. Anadayin ka, kanimo nakita ko ang larawan sa Ginoo. Anadayin ka, naghigog mo ay kita, di ba? Pero, anak ka grabe ang Ginoo. You know, love is not doing good. It is looking at the person on his or her best. Ang paghigugma daw, dili lang pagbuhat og kaayo, kundi makita nimo ang tao, taliwala siya kakulangan sa iyang best nga pagkasiya. Okay? So, ingon ana, ang pagtanaw sa Ginoo kanato, mao man gani nga ang pagsimba nga iyang gibilin kanato, pagsimba nga magpakita
kung unsa ang ato ang maabdan kung padayon kitang muabli sa iyang grasya. Okay? So, next please. Ayan. So, next pa daw. Hindi na lang ito napilon. Next please. Okay. At ta karon sa kuan sa asa naman Palm Sunday. Okay, next pa daw. Okay, sa Triduum ta. Ang pinaka-importante nga kasaulugan sa simbahan sa tibuok tuig mo ang kasaulugan sa kitawag Easter Triduum o tulo ka mga adlaw nga kasaulugan. Mao gini siya ang pinakatumoy. Mo ni ang pinaka-importante nga kasaulugan. Ako ning balik-balikon kay kita inig Holy Thursday, Good Friday, nawala ta usahay sa passing. So inumduman ninyo ha, ang pinaka-importante nga kasaulugan mo ning Easter Triduum. Next daw, no? Adunay tulo ka importante nga kasaulugan nga kinahanglan apilan kay usara siya kasaulugan sa tulo ka adlaw nga gisumpay-sumpay. Ang una, ang Mass of the Lord's Supper sa Huwebes Santo. Ikaduha, the celebration of the Passion of the Lord kanang alas 3 sa Friday. O ang ikatulo, the Easter Vigil in the Holy Night kanang Sabado sa gabi. Mauna ang gitawag og kasaulugan sa Paschal Triduum. Bag-o lang, naghatag ko og seminar sa mga liturgical ministers na mo sa sa simbahan. Ngano man, itagaan ako sila orientation. Ngano man, kay akong nakitaan, nga daghan, nabay mga lectors, mataas ang kamot sa mga lectors diri. Lectors, very good. Ang lay minister, lay monsters, lay ministers. Okay. Mga altar servers. Anak. Na ako'y nabantayan, nga dili sila musimba kung dili nila assignment. Ha? Dili gani ka mo, isuga po ni mo no? Diba? Na ay mga dili manimba. Auban po, no? Palitan, Huwebes Santo sila. Baka Biyernes Santo, di mo makitaan. Kay Huwebes Santo man ang ilang schedule, serve. So, kulang-kulang. Ino ko nga, kamo nga mga lay ministers, kamo nga mga ministers sa liturgy, dapat naatanan. Kaya kung manimba gud mi tanano, papuno gud ang simbahan. Ang nag-ano pa lang na, mga leaders pa lang na, mapuno. Kanya nakita na mo nga gamay ra ang manimba aning mga higayon na. Hinumdumi ha, labi na sa mga altar servers. Hinumdumi, nga iusa na kakakasaulugan, nga walay putol. Nagpasakit, namatay, o nabanhaw. Ang uban, nabanhaw, wala namatay. Ang uban, namatay, wala nabanhaw. Ang uban, wala nagpasakit, namatay. The stroke tingali. Diretso ra. Kuha na to. Ato man ang di ba, ang liturhiya, ang Ginoo mo'y naghatag sa pamangagi sa pagsimba. Ang Dios mihatag niini aron nga kita makahatag sa pagsimba ug usa ka pagsimba nga makapabag-o sa atoa ug magbubo sa grasya. Mo nang ang first thing first nga buhaton sa tanan nga mga minister, ginan ako sila musimba sa tanan nga kasaulugan bisan og walay assignment. Pabuhaton ta mo reflection after sa Holy Week. Kay ulaw kaayo sa Ginoo nga kita nga nangalagad kaniya sa liturhiya kay nagtuo ta nga anaa siya og nagmahal kaniya, dili nato kumpletuhon ang pinaka-importante. Nangandam gud ta pila ka adlaw? 40 days. O kung magpangandam, wala na tiwas. Pagkabugo. Di ba? Kung saan may ipangandaman? Di ba kani? Kani ang ipangandaman.
kaning Easter Triduum. Mao ni, sorry, balik daw ko. Mao na ato gipangandaman kanang tulo ka adlaw. Sugod atong Ash Wednesday, nagdisiplina ta, wala ta nagfasting ta, nagkinahanglan nang anday bita pag-ayo aron ang ato kaugalingon, mangmupisal pa mo, apil mo recollection aron inig sugod sa kasaulogan, andam kaayo ug ang gibobo nga grasya madawat nato. Sige pangandam pagkakuan wala. Na yung mga tao ingon ana no. Sige pangandam pagkakuan nasakit na. O naka-appeal. Okay, kamo ha, pwede ni picturean silang isa-isa. Ramantay bitaw. Kasi ang inyong pangandam ba, kutom ra sa pangandam. I tell you, nindot ka yung pagpangandam, pero wala mo'y grasya nga madawat kung wala mo nag-appeal, ana. Akong klaruhon, natulo lang na siya. Mass of the Lord's Supper, celebration of the Passion of the Lord, kanang pagsimba sa cross, o Easter Vigil. Okay daw, next daw. Ito na isa-isahon. Ang Mass of the Lord's Supper, gitawag na siya on Monday, Thursday. Ang pulong nga Monday, di ba? Mandamos, nagput masabot is to command. Command, nga naman. Kay niining higayuna, gihatag sa Dios ang iyang pinakanuko nga sugo, ang paghigugmaay. Okay? So, unsa man nga kasaulogan, na ay tulo ka importanteng misteryo ang isaulog ani. Niining higayuna, kanang Huwebes Santo, gisaulog nato ang Last Supper event. Nga adunay tulo ka misteryo nga nalakip. Una, ang pagtukod sa Santos nga misa. Just imagine, kung wala ning hitabua, walay misa. Kung magsimba ta matag Domingo, nganong dili ta mo apil sa higayon sa pagtukod sa misa. Ako ha? Ikaduha, gitukod po diining higayon na ang pagkapari. Nagkuyog na sila ang pari o ang misa. Nga, Pader, na late man ka, naman nagsugod na daay mo. Tingin mabawi ang pari o gano'n. Ang ikatulo, ang pagtawag sa pagpangalagad. Mo ana'y rason, kanong na yung mga apostoles, pila ka book ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pagkadaghan ng Judas, asan naman sila? 9. Bitaw, mo ana'y rason, kamo, hugasan mo sa tiil. Nagpakita nga si Kristo, ming trabaho, may buhat, sa pinakaubos nga buhat, aron lang nga tagaan og dignidad ang tao. Nya kani nga event, mo ni ang gitawag nato nga sacramental celebration of Christ's death on the cross. Unsay masabot ana nga ang pagsaulog sa misa, paghinumdom nga si Kristo nagpakamatay sa cross. Mauni nga sa misa, nagyunay cross kadako kayo nyo, dako kayong cross. Kay maunay mahitabo sa kada misa. Nga sa ato pa, sa Huwebes Santo, mahitabo pagbalik nga si Kristo miula sa iyang kinabuhi. Mahitabo pagbalik mo nindot sa liturgy kay muapil ta sa unsay nahitabo og ang grasya madawat nato. Mauning ang ubang relihiyon wala sila misa. Nga naman, kaya nakabalo sila nga dili good sila makabuhat sa misa. Dili good mabalhin sa paanglawas ang panog bino ngadto sa lawas og dugo ni Kristo. Dili good. Kadto lang gipili sa Dios. So bulahan tang mga Katoliko kay ang Ginoo anaa sa atong taliwala. Mauna nga naatay after aning a prayer, after aning a mass, naatay visitation sa Blessed Sacrament, bisita iglesia. Ang bisitahon, dili ang iglesia nga simbahan. Ay, ang uban, nagbisita iglesia, naglibot-libot lang sa mga simbahan, unya ilang giadto, ang Station of the Cross, mali na.
ang inyong adtuon, ang Blessed Sacrament nga gi-repose. Ang uban, perting daghan nagbisitahon, maabot na Cagayan, maabot na Ugmati, wala na kasimba, pagkabugo yun. Una yung ka mo simba, kay imong sa ulogon, ang misteryo sa pagkaanaa, unya, wapad yung ka natagbaw sa simba, gibisita pag yun nimo siyang presensya na kalinlain. Kay kanang ang uban kay magbisita iglesia, gikan sa Mati, Tagum, papicture na yun, feel blessed. Ano na yun? Puro walay ampo-ampo. Kuha na to, ang bisita iglesia, makahuluganon lang kung misimba ka sa katapusang panihapon. Sa kanyandot sa imong kasinatian, nga si Kristo anaa, imong giprolong. Ang uban, dili manimba, mga tulog ra. Inig ka alas 9, magbisita iglesia na ta. Bugo, yun. Klaro na? Klaro ha? Oh, klaro. Bantay bitaw mo. Oh. Kay mali ba? Mali ang atong gibuhat. Unya, kung mo, bisita iglesia, mo ato mo, mag-ampo mo. Dili siya pangitag, kwek-kwek sa gawas, kanang kuan, no? Mag-ampo. Pila man ka, kuan, 7 ang ilang ipangita, 7 ka churches, tungod kay, may 7 ka importante nga pilgrimage church sa Rome. Di matakato sa Roma, so dirita. Pwede ra gani kakapito mo balik, diya sa imuhang kuan, ampo, magluhod. Mga liyo po sa Ginoo, Ginoo, salamat kay nakig-uban ka kanamo. Okay? Kunya, maghilom. Mag-ampo. Okay. Next please. Aka na. Morning structure sa celebration. Na liturgy of the word, then washing of the feet, then liturgy of the Eucharist, and transfer of the most blessed sacrament. Ang pinakaunang vigil, mauna siya ang Holy Thursday Vigil. Anong gibuhat man na? Kay nung mo sa kanang sa passion, nga si Kristo nag-ampo sa tanaman, nang ibalik siya, nangatulog ang mga disipulo, dili ba daay kamo makagahin og isa ka oras alang kanako? Nya, lakaw na po si Kristo, pagkabalik niya, nakatulog na po sila. Nangatulog, mata ka mo. So, ang simbahan, mitubag sa tawag sa Ginoo, ug nagtukaw kita. Karon mahal man ang gasolina, magbaktas ta. Sa pagkatinuod, ang baktason yun unta ni mo na siya, kay sakripisyo man. Pero gingon nako, dili importante mga tumog 7 ka simbahan, pwede diri lang mo, magbalik-balik o mag-spend og 1 hour. Enough na siya. Okay? Next please. The celebration of the Passion of the Lord. Okay. Inig ka alas 3 sa Biyernes Santo, mo nang kasaulugan sa kamatayon ni Kristo. Okay? So, mo ang iyang struktura. Una, na liturgy of the word. Ang liturgy of the word na readings, pero ang pinaka-importanting reading ani ang passion. Taas ni siya nga reading. Usahay tapulan ta, no? Ang uban mag-ana no. Pero i-imagine kaning yung urasa nahitabo pagbalik nga si Kristo nagbitay og himatyon sa krus alang kanato. Mo ni siya ang the hour of the great mercy. Mo ni siya ang real feast of the divine mercy. Kay nga naman, ingon ani, explain nako. Pagkasala sa tao,
na close ang langit. Walay makasulod sa langit. Bisan kadtong mga balaan nga tao sa Old Testament, wala sila nakasulod sa langit. Nagpaabot sila kang Kristo. Mo nang pagkamatay ni Kristo sa cross, milinog, nibuak ang templo, ang iyahang kortina sa templo, sa makaduha, og miabli. Kana magong templo, na ang Holy of Holies dito, hagibutang tong covenant. Gitabunan na, ang makasulod dito, ang high priest, ang pari lang, o mag-insinso, ang mga tao nara sa gawas. Kay nakaseparate ang tao o ang Ginoo. Pagkamatay ni Kristo, miabli to. Nga ang Ginoo karon wala nag-separate sa tao. Misulod ngadto sa kinabuhi sa tao hangtod sa mga patay. Ug miabli ang langit. For the first time, pagtuaw ni Kristo, miabli ang langit. Can you imagine? Tanan nga mga santo, sila Moises, sila kuan, pagkamatay ni Kristo, miabli ang langit. Mauning higayuna, nganong naay gitawag og solemn intercession. Nganong man, sa kamatayon ni Kristo, gibubo sa Dios ang kinatibuk-an sa iyang gugma og panalangin. Og ang buhaton sa tao, muduol nga mapaubsanon aron tagaan sa iyang grasya. Ang tanan nga mahuna-hunaan nato nga problema, giampo nining higayuna. Alang sa mga nagtrabaho, alang sa atong Santo Papa, mangluhod kita. Silence. Ampo nato atong Santo Papa. Alang sa atong mga pari, pati na atong kalaban nga pari, mangluhod kita. Alang sa naa sa gobyerno, apil na anang hatag og maleta, mangluhod kita. Tinuod na. Digi magyaw-yaw. Social media, mangluhod kita. Ang uban, ligon pagtuhod, di mo luhod, tapulan ka ayo. Ay, akit na akong tuhod, Father. Pero, magsumba gani. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 1. Tigulang na kayo si nanay. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 2. Mahulog gani ang aryos, kamangon, arato, kasarato. Kani nga moment, na ako'y kailang, na ako'y nakitaan nga madre, sa, dito na siya nagpuyo sa Home for the Aged. Madre ni siya. Ya, tigulang na. Naglingkod sa wheelchair. Inig bitaw, after sa Santos, mamangluhod man na, Santos, muluhod siya. Tigulang na kayo man siya. Agay, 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 agay. Nya, inigtindog na po, agay, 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 agay. Nya, kapila na ito kamisa, giduol na ko siya, Sister, ayaw na lang luhod, kay luoy mga kayo. Sagdi lang good Father, mo luhod lang ko para sa Ginoo. O, nigluhod yun, man agad. Pangluhod, agay, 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 agay. Ikaw, maglagot ka, mag-antusan, pero busy nag-antus siya, kadugayan, nahuna-hunaan ako, bitaw no? Kitang maayo pataglawas, di ta kaluhod. Pero wala tag kwarta, grabe na ito makapangluhod-luhod. Luhod. Alang sa mga walay problema na itrabaho, mangluhod kita. O luhod. Ginoo, alang katong wala ni tuo kang Kristo, mangluhod kita. O, luhod ta, ampo ta, Ginoo, iapil unta. Ampo ta. This is a moment of great mercy. Asa may maayo, dili mo luhod tindog, pero kamo ang ilansang. Oh, di ba? Mas maayo na lang ato kay luhod ug tindog lang. Anak ko, nganong kailangan ang simbahan nga magsakripisyo? Tungod walay tao nga maka-appreciate
Kung unsa kadako ang paghigugma kanimo, hangtod nga dili ka kabalong magsakripisyo. For example, kay numdum ko karon na miduol sa kuha nga bag-o lang nakagraduate siya nga, Pads, kapoy gyud kay mga mangitag kwarta no? Kay si pasan. Wala pa man silang trabaho so nagpasan og mga kuan. Karon ra gyud ako na appreciate Pads katong gitagaan ko nimo allowance sa una. Lisod gyud kay mangitag kwarta. Mo nang mga batan-on nga dili pasakripisyoon ang tawag na spoiled brat. Mo nang mga ginikanan pasakripisyoon ang inyong mga anak aron ma-appreciate nila kung giunsa ninyo pagsakripisyo alang kanila ug mabati nila kung giunsa sila paghigugma. For example, sa una, maldita kay ka katong dalaga pa ka. Pagkaminyo nimo na nakay anak, ano ka isura gyud pagbantay bata, uy, grabe gyud luoy gyud si mama. Only when we sacrifice that we learn how much we are loved. Muna sa ginagmay, wala ka ba, kapuya magluhod tindog, uy, unsa na kakaluoy ang Ginoo no? Luhod ra gani ni, kapoy na gani. So, mo nang rason. Then, natay adoration of the Holy Cross. No? Pagsimba sa cross. Diba? And then, we end with Holy Communion. Naapoy naka-accompany ani nga mga buhat nato nga mga disiplina. Una, kanang pagpuasa. Ang 18 nga edad hangtod 59 magpuasa. Bisan pag wala nagpa-bloodless, magpuasa. Unsay buot sa puasa, mukaon lang og isa ka kan-anan, sulod sa isa ka adlaw, o bahin-bahinon na sulod sa tulo ka kan-anan. Meaning, gamay lang ang kaunon, aron mabati ang kagutom. Kay kung gutomon ta, mas muhugot ang atong pag-ampo. O kung unsa ang ato ang na-save, gikan sa kagutom, atong ihatag sa nanginahanglan. So tulo na. Kaya kung wala lang kanikaon, wala kanig-ampo, ang tawag ana, diet. Dili na siya, fasting. Kani ba yung mag-fasting ta, magyuning unok-unokon ta, di ba? Nahumot kayo ang litson, sulod sa tong linggan, ana, gutom kaayo. Nakoy nabantayan, nga daghan kaayog dili kasimba sa Bernes, kay nagsigig kinaguray og lubi, kay nagbinignit. Mas maproblema pa nga walay binigniton kaysa wala kasimba. Iunda nga ng kabuang ninyo sa binignit. Panimba mo, pwede raman kung maglugaw. Anong waka kasimba te? Nagkagod magkukuglubi. Naghago-hago lang mo. Ang inyong energy, gamito ninyo sa pag-ampo. Wala tuod kanon, pero naibinignit, naibikon, naikuan, tingdaghan na. Diba? Kaning mga idaran o, burag di mo kompletong mahal adlaw kung walay binignit. No? So, ikaduha, ang nag-edad o 16 hangtod pataas, tod buhi pa, mag-abstinence. Katong mga buntis, nga di ka fasting, mag-abstinence, masakiton, nga di ka fasting. Diba? Dili mo kaon og karne. Apil ng manok. Karne man na. Dili mo na vegetables. Ang rason ani, magsakripisyo. Kay karong panahon na, dili na kabalo magsakripisyo ang tao. One time, niadto ko sa kuan, niadto ko sa shrine, Bernie Santo, kay nag-Station of the Cross ba, di ba? Pag-abot na ko dito, dahangi kong kaila, nagkaon og barbecue. Kita may balik sa taas, pader, pangaunta. Itintal pa kong iwaan niya, no? Tiyan, gutom magud kaayo, pader. May pagwada lang ka, nagbaktas. Makasala na hinuon ka. Ang importante ha, kaning kasaulugan, ang unya, kung mas maayo, aron nga mas
makasabot gyud ta sa kasaulugan mo nang natay Via Cruces. Preparation para sa alas 3. Unya na kita 7 last word. Grabe gyud natong preparation ba? Aron mas mabati nato kung giunsa pagkamatay ni Kristo sa cross. Okay? So next please. Ang pinaka-importante sa tanan mo ang Easter Vigil. Kini ang kasaulugan sa pagkabanhaw ni Kristo sa krus. Nga sa ato pa, niining higayon na, magbag-o kita sa atong panumpa sa bunyag. Nga sukad karon, puy-an na gyud nako, ang gugma sa Dios alang kanako. Aron nga ingon nga nabanhaw siya, mabanhaw usab ako. Sumuapil mo sa Easter Vigil na kasaulugan. Sumao ni nasiyay solemn beginning of the vigil kanang magpanalangin sa bagong kalayo niya magdala mo kandila no pagkahuman the liturgy of the word na ay baptism ani na renewal of baptism the liturgy of the Eucharist. Nining higayon na sa una magong panahon kaisa lang magbunyag ang simbahan every Easter Vigil lang. Mao karong panahon na nindot kaayo kay gisaulog nato pagbalik sa binunyagan ang ilang bunyag ug nagbunyag pud kita og bag-ong miyembro aron ang gibunyagan mahiusa sa pagkabanhaw ni Kristo. Okay ba? Nasabtan ba? Sige. Na ako'y kaila mag-ulang nga pads mas maayo tingali nga mag-online na lang kuno sa misa kay mahal mo kong gasolina. Di nakasimba ba? Yan ko nga, okay lang yun na. Kaya kung wala yun tayo kwarta mo simba, makasabot yun ang Ginoo ana. Pero kung di gani ka kasimba, una, mag-adto kag mall, makit-an tagani ka, bantay lang ka. Usahay manggod, tama gyud nga magkuanta, mag-save, magtipid. Pero kung sa ako hangtod na kaya pa nato nga moapil sa kasaulugan, dili nato tipidon ang Ginoo. Kung aduna may butang nga inyong buhaton karon aron makatipid, tanggala ang apps sa Shopee sa inyong cellphone. Di ba? Kaysa pagkatinuod lang, usahay, tipiron nato ang Ginoo, pero dagko kay tagasto sa mga butang nga dili kaayo importante. Anak ko sa community, karong higayon na, mauning higayon nga gitawag kita sa pagkamaayong tao o ipakita sa Ginoo nga importante siya sa atong kinabuhi. Kay willing nato isakripisyo ang ubang butang aron nga mas makaadto kita kaniya. Ang mga batanon pwede raman tingali nga dili sa mo mag-load og isa ka semana aron makasimba. Pwede man tingali wala say date. Chat lang sa agod. Bitaw kay usahay, gamito nato ang krisis aron nga magpalayo kita sa mga butang nga iya sa Ginoo. Anak ko sa usa ka community nga, let us not allow this crisis to define our faith. Sa panahon sa pandemic, mas lisod ang atong naagian. Apan, grabe gyud ang ako ang appreciation nato kay bawal man to musimba no bawas pero na mga tigulang musibat yod o musimba. One time nagluktok, nay bawal lagi nay pasudla ko father kay bisig maimperno ka kung di ko di mo pasudlon. Nakalampas gani sa TF. Di ba? Kung gusto gyud nato, di ba? Unya mo balik tagtanaw ato, salamat sa Ginoo kay sa kalisod nakasimba jud ko.
sa kalisod naning kamot jud ko. Hangyoon ko kamong tanan niining kalisod nga atong giatubang nga dili kita mamahimong selfish. Pag action og mahal sa gasolina, nag-hoard ang tanan o gasolina. Mas ni mahal na hinuon kay nagbuhat man siya unnecessary nga needs. Hakog ang tao. Niining higayon na, diri makita ang tinuod nga Kristiyano. Kung ang ato ang pamaagi, gitawag nila og kanabitang survival instinct, kabalo mo ana, kung naay lisod, pag ningkamot ka mo survive, pananglitan. Kung anay kadaghang tao, pinanay pansit, gibutang diri, duha ra ka bandihado, sa maglumba mog linya, paspas mo kuha, okay, halaw, hotdan taan ni. Manay survival instinct. Maghuna-una sa kaugalingon. Pero kanang living nga instinct, meaningful nga instinct, muna siya nga, hala, gamay raman ang pagkaon, nagtimo naman ko ganina, sa uban na lang na. No? Diba? Example, na ay kuan, na ay ipanghatag nga ayuda, diri nga purok, magpalista ka, ito nga purok, magpalista ka, purok, magpalista ka. Diba? Tingnan yung makuha ng gobyerno. Dili noon ta, nakalimuta ba, na kung mapurdoy ang ato ang gobyerno, purdoy tang tanan. Diba? Dili maayo. Munang akong hangyo sa inyo ha, kung aduna kamoy katakos nga muhatag, mutabang. Sakay kag pidikab, di ba? Tagpilang pamasahe, betan Gis, Noibi, na kay Gis gihatag, hulaton gyud mo ang piso, kay sayang. Pero inig na i-bag sa Shopee, paliton na yun mo. Gihatag na lang ang tato ni mong piso. Usahay, mag-save ta sa mga tao nga nanginahanglan. Diba, dili maayo? Na manuroy og kuan, manuroy og pagkaon, hangyoon gyud nato, tagpila ni, tag 5, tulogis na lang. Nya ikaw nga naghangyo, bago pa kang nagpa-pedicure. Na mas mahal pa kaysa imong gihangyo. Dili sayon ang pagsunod. Tapuson ako ni akong pagpamalandong, no? Karong higayon na, samtang nagkaduol na ang kasaulugan sa triduum, sa kasaulugan sa kamatayang pagkabanaw ni Kristo, paningkamutan nato nga mo apil sa maong kasaulugan. Kay mao ka na ang pinakaunang steps aron nga bag-uhon nato ang atong kaugalingon. Kay giabli nato atong kaugalingon sa grasya sa Ginoo. Kanang nay mangumpisaw sa kuha balik-balikon nako dili kita makabag-o sa atong kaugalingon. Dili kita ang mo santos sa atong kaugalingon. Ang Ginoo lang gyud. Na ako'y gitabangan og paeskwela, isa lang ang akong role sa nila. Bahalag unsa ang inyong buhaton, magkapilo mo, pero kada Domingo dapat musimba mo. Kay kung aduna may mga butang nga makalimtan sa kalibutan, at least sa isa ka semana mahinumduman kita nga ang Ginoo uban kanato ug nahigugma kanato. Hala na, mga bagsak mo, bahala na. Bahala na, nahubog mo atong Sabado, pagka Domingo, simba. Tingon nila, plastic na, dili na plastic, naningkamot lang kita. Amen?
O, bahalag, chismosa ka, Lunes, hangtod Sabado, pagka Domingo, simba. Tinuod. Kanabitang maingon, nagsimba-simba, baya, chismosa gihapon. Anaa sila, magpasalamat ka kay nagsimba ko, chismosa rako, kay kung wala ko nagsimba, gipatay tanaka. Diba? We can be worse without God. Kanang maingon nimo, simba-simba, burabayag, pasagdi na sila. Kay maunay pamaagi sa yawa, i-discourage ta. Kung giingon, magkamali, matumba, mubarog, ug musalig sa kaluoy sa Ginoo. Ang pinakadako natong kalaban, ang atong discouragement, frustration, atubangan sa mga sipyat nga atong nabuhat. Hangtod nga mutuo ta Ginoo, ug hangtod nga muabli ta kaniya, dili gayud kita siya kapuyon nga tabangan kita. Labi na sa mga batanon ha, bahalag magkamali-mali ta, bahalag magkahugaw-hugaw ta, mubalik ta sa Ginoo. Kada adlaw, ampo, kada Domingo, magsimba. Ayaw tuoan ng ilang giingon nga mas maayo pa ng walay simba-simba kay buutan pa mali na pataka lang. Kay walay tao nga maayo kung dili sa grasya sa Ginoo. Maunang daghan kaayong salamat sa matag usa kaninyo. Anaon nimo kaugalingon, thank you self. Congratulations. Diba? Tinuod bitaw. Kamo nga naadire, kamo nga nangalagad, kamo nga nagsimba. Pasalamatan inyong kaugalingon. Kay pwede man nga dili ninyo nibuhaton. Pero salamat sa Ginoo, kay nakakita mo grasya nga mo anhi karon. Og nag-apil sa kasaulugan, og nag-apil sa mga kalihukan. Na mga bata, nga mga altar boy, kay mga kuan po nila, mga bugoy kaayo, mag-away, anak tong isa nako ka altar boy, Pads, ato nang isuspended kay perting bully kaayo, kapoy na kaayo. Ngayon ko ayaw lang isuspended. Papadayo na lang. Kay kung imo nang pawalaon diri, mas mawala na siya. Ang simbahan, alang man sa tanan. Mo na ang atong gisaulog karon. Ang walay katapusang gugma sa Dios alang kaninyo. Usbon ko ha, karong Easter, Triduum, mag-apil kay mao kini ang gipangandaman. I-save ang energy. Ha? Di sa mo ng mga beach, mga kuan, ayaw na. No? Naamong anak tibok tuig. Panaamo anak. Ingon ni Senador Ruben Padilla nga, maayo na daw nga dili, walay Holy Week, kay maglaag-laag lang daw mga tao. Mali siya. Kay wala ta naglaag-laag. Nagampo ta. Nagsakripisyo. Dili lamang alang sa atong kaugalingon, apan alang sa tibuok kalibutan, ug sa atong katilingban. Sa makausapa, maayong gabi kaninyong tanan. Salamat, daghang salamat, Father Marvin Deer. Sa dili pa ta maghatag og pulong pasalamat, tugutis ako sa mga pipila ka pahibalo. Lingkod sa kadali ito. Maayong gabi sa pag-usab sa tanan. Ug mga adlaw mao nga atong kumpisalan sa parokya. Ang oras alas 5 sa hapon. Alas 5 sa hapon dire sa ato ang simbahan. Alas 5 sa hapon.
Human niining mo atong tigom, giawhag usab ang atong mga apostoles nga magpabilin alang sa hamubo nga orientation. Ingon man usab ang miyembro sa lector committee, magpabilin alang sa pag-practice sa pasyon. Salamat sa matag-usa, sa tanan, labi na gayod sa nagkadaiyang miyembro sa ministriya, organization, o sa atong mga parokyano nga nitambong niining atong parish Open Lenten Recollection. Ingon man sa ato ang Kura Paruko, Father Lando Mandresa, together with our parochial vicar, Father Pedro Maniwang, with Reverend Perry Neil Patayon. Salamat kayo, Father, sa paghatag duot, paghatag emphasis, nganong naatay pagpangandam karong adlaw. Dahil pagpangandam sulod sa Kwaresma. Tungod kay kini nagpunting sa kasaulugan, mao ang pagsimba sa Dios, ilabi na gyud ang summit ang katong Triduum. Salamat kaayo dre. Salamat usab sa paghatag og reminder kanamo nga ang gihatag sa Ginoo, ang gipangayo sa Ginoo dili ang ritual nga sakripisyo, kundili ang pagsimba sa Ginoo nga makadani, makahatag kanato sa pagkabalaan. Sigon pagani sa gi-share ni Father sa katong pamuso nga linya, ang atong pagsimba dili makapadungag sa iyang pagkabalaan, kundili makadala kanamo, makadala kanato sa kaluwasan. Salamat usab sa pag-remind nga luyo sa atong pagkamakasasala naa ang Dios sa kanunay, kay ang Ginoo siya ang Dios sa kaluoy. Daghang salamat rin. At this juncture, may I request Father Marvin Deer and Father Lando Mandresa to award the certificate. Allow me to read the citation. Certificate of Appreciation is presented to Reverend Father Marvin Deer L. Moralias in grateful recognition of his distinguished and invaluable contribution as speaker during the Parish Open Lenten Recollection held on March 26, 2026 at San Miguel Parish, Panacan with the theme Quaresma 2026, Awhag sa Pagbag-o, Pagpaminaw sa Ginoo, aron ang gugma ug kalinaw mupatigbabaw. Given this 26th day of March in the year of our Lord 2026 at San Miguel Parish, Panacan, Davao City. Signed, Reverend Father Rolando O. Mandresa, DCD, Parish Priest, San Miguel Parish, Panacan. Palihog, manindog. Salamat. Palihog manglingkod ug magpabilin, aduna pay pipila ka mensahe ang atong Kura Paroko, Reverend Father Rolando Mandresa. Check mic, mic test, check mic.